Welcome back again, guys. Magkuan mi, guys, magtanom mi og lubi. Now, kani mao ni. Karungag kalot dia, boss. Di plaster sa nato ni. Dit lang. What photographer. Ada tay videographer di ay. Sayop. Ya. Di. Ganun pa. Magkuha sa kuan. Kalote yan di tarong na pagkutaw. I'm back! Nagkuha ko para sa kuan. Sige man eh. Sige. Mo niya mong itanom. Tanom na mo dire. Ha? Coconut? Ngani ang pagbangag. Ngani ang pagbangag. Mao na siya saktong pagbangag. Bara may gamiton. Bara di kabra. Bara di kabra, di beli bara di kabra katumang nai. Isa, bara mo dia na. Ay, ginoo ko. Kuha bukan ketungguan mabrot pala nga gamay. Ko magigmay na. Suguan ane. Nangutana kag makakuha, kakuha kayo. Alat. Tanom. Dah, tentu. Bulawan guys, nagakalot pig bulawan. Sana all may bulawan.